bukol na sa ritgan. Hindi ko makita. Sabi ko gising ko sa dakpon. Gusto ko na ako sa dinner na muha. Sige na. Tik! Ba! Tik! Ba! Tik! Ba! 1, 2, 3, go! Tik! Ba! Good morning everyone. Good morning mga ka-Junjuns. Ba! Welcome to my YouTube channel, Junjuns TV. Oh yeah. So, madung buntag do. Unyatang sa DNR talibon sa Sinro. Sa taas peog lakaw ron. Maabot pa may tagbilaran sa nadyo isa ka excited nga panghitabo rong adlaw kay na may gift ninyo nga mong buhaton ron. What? Diin maligo mig dagat. Guess what? Ug unsay among costume. Tanawa mi karon makahibaw mo kung unsay among costume aligligo og dagat. What? Check it out. Many hours later. Hello? Hello mga ka-Junjuns dyan. Hello vlog! Vlog! What? Ho vlog! Diba kung gingon ganina nga na may pasabog karon. Na ako'y pasabog ninjo. Kakaibang diskarte. What? Kakaibang attire. So, watch out guys kay mag-ilis ako sa akong attire. Costume for our new normal style sa paggaligo. What's out and what's up? A few moments later. Oh, what? Gidang new normal nga. Gidang new normal nga. Gidang new normal nga tar baligog dagat. Init na ko ganin ko na. Amay yung facial. Nagbuang ron na pa yung sapatos oh. Ano kayo nakaligo oh? Okay, next. Manginasta ha? Ay, ito sapatos. May mga nagiring na mga salinawanan. Wala attire sa new normal. Bahalang
Muna resulta. COVID, di na COVID. Sige na Nabuang lang. nga. Buang nga. Okay, sakit na sakit. Langoy ya, langoy. Bantay mo, sorang. Langoy na. Aray, sakit sakit. Langoy na. Oh, sige na sakit yan. Kumana ka. Saan na yung sapatos? Iluay mo na ibubutas. Puno. Puno. Namadyo ba? Limbarok. Guys. Uy, sexy! What? November boy. Lo, vlog. What? Ano ding lisura jud? Lisod What? jud ay kuan kanan na ay maligog dagat nga nag-costume nga. Ora man ang tatong paagi. What? Kay ngon ko manan ba kay ag protocol ba sa gobyerno nga mag face mask. Ja di nampan kan kana lagi karok nga COVID diha. COVID sugas wa ko COVID. Manang nagplano ko gingadto kay ko kira. Uy ginaw ko grabe. Sus lisura pero that's a challenge guys. Vlog, challenge What? na ho. Kamo na po iligo gingadto kaya ba nito? Ja. Dagang salamat vlog ha. Lamian ka ilang paano? Lamian ka ilang dagat. Apa pang sosial? Tadi pang sosial ha, Babe? Masa ba po forma na ng limbara po pang sosial? Rough nga smooth. So, dagang salamat guys and I hope nga nalingaw mo sa akong binag-o nga ambot. I don't know, nganong naingat to rapod to. Kamu na po. Dagang salamat. Mayong hapon. Bye-bye. Hey, bye-bye sa. Bye-bye.